Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 9 sa bulan sa Abril tuig 2023. Karon ang solemnidad sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 20, Versikulo 1, ngadto sa 9. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa simana samtang ngit-ngit pa. Si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kon hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nga adto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag abot sa lubnganan. Milili siya sa lubnganan ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midritso ngadto sa sulod sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputo sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili inukot lang gihapon diya sa iyang nahimutangan. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.